Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends, kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Para sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Sa itong mga kaiksunan diyan nga wala pa makasubscribe, please click the subscribe button o ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. And of course, sa mga nangita sa mga daan na itong mga istorya, inyo sa nang madungog ug makita sa katabi with Ate Gems o i-subscribe o i-click na sad ang notification button. And kung kamo ginahan mo nga mo pada sa inyong kagalingong istorya, pwede na ninyo ipada sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo itong video description below para makita gid ninyo ang saktong address. Sa itong mga kaiksunan diyan nga nakapangutana nga usahay maingon sila nga di man nindot ang istorya nila Papa Joe. Well, disclaimer lang sa itong mga kaiksunan diyan nga nagtan-aw nga ang mga istorya nga gipada sa itong mga kaiksunan dili fairy tale. Dili tanang istorya nga makapauyon sa to ang gibati nga makapanindot sa to mga adlaw, kundi nahitabo na o gi-share na para usab makakat-on kita sa ilahang mga naagian nga di nato agian na lang sad para dili uwahi ang pagmahay. Dili tanang panahon nga nindot ang atong madungog. Usahay ang mga bati nga maabot sa to ang kinabuhi magahatag na tog leksyon para mas mulig-on pa ang ato ang pagkatao. So dito maglangay ug basahon na nato ang laing suwat sa ato ang igsuon o susab sa atong subscribers. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh Dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Celsa, taga dinhira sa Visayas. Sa pagkakaroon ng pagidaron ko og 51 anyos og pinal ng katuig, maisyuhan na ko og discount card sa senior citizens pero wala pa ko'y bana. Why partner? Why anak? Ug adto lang siguro ko magpakatiguang sa Home for the Aged Papa Joe. Para sa mga nakailan na ako, kay bawo sila nga of course I'm alone and lonely ug sila pa'y nabalaka na ako. Asa ko inikatiguang na ako kay wa kuno ko'y anak nga motiman na ako. Luoy kuno kay ko. Well, wa ta masayod kay di na tumatag-an ang panahon kung kinsa ang mauna nato og retire padung sa heaven. Dilibot pasabot nga mas bata ka, di ka mamatay og sayo. Di ba, Papa Joe? Para po sa mga wa kailan nako og way kasayuran sa akong past, makaingon jud mo nga kaluoy. Walay love life, hangtod na tiguang daga na lang. Well, sayop na sab na sila. Kay once there was a love in my life. Once upon a time, nahimong colorful ang akong love life. Para mas masamtan ang tanan, sugdan nako ang istorya nako niadtong medyo batanon pa ko. Gipanganak ko sa usa ka middle class family, napumi ka man igsuon ug ako ang kamanghuran. Minyo na tanan ang ako mga igsuon ug ako na lang ang wala. Samtang nagdako ko, natinga ang ako mga igsuon kay wa gyud sila kakita or nakadungog na ako nga nagkauyab-uyab. Punan pa nga boycott ko og buhok. Abi nila og boyish ko o tomboy. Labi na sa ako ang paglihok-lihok. Nahuman lang ko college, wa sila nadunggan ako nga nakauyab ko. But to be honest, na ako'y mga ginagmay nga uyab-uyab, of course, sa lalaki. Kay pure ko nga babae og samar ko sa normal nga babae nga maibog og lalaki. Dili ko batignaw. Pero naglibog ko nganong di ko duulon og lalaki sukad pagyud pagkabatanon nako. Or maybe tungod sa akong height nga taas. Niabot na ko karon sa akong height nga 5'8".
Pero bisan pa niya itong high school o college ko, taas na ko daan. Mutupong na ko sa pinakataas ng lalaki sa amo ang classmates. Kadlukan ko sa mga classmates kay mangdukol man kong mga lalaki sa una. Di man ko ganahan og kiat og sabaan, mao nga basta naay magpabuang-buang, duklon dayon nako. Dili man sila kasukol nako kay mas taas pa ko nila. Tag-as ko kasway, mao nga taas og maabtan ang akong kinumo. Sa diyang nag-college na ko sa syudad, nakat-on ako nga magbinabay og lihok. Dili ko manukmag or musukol og sinukmagay sa lalaki. In short, nakat-on ako nga mangarte o unsaon paglihok-lihok sa binabay. Pero wa man lang yung ko'y gihapoy na ibog na ako, Papa Joe. Naa pero puros mga way klaro. Nihit gyud kayo ang masaag diri nako. Kami na lang duha sa akong mama ang pirmi nga magkuyog-kuyog kay nga akong papa wala na sa kalibutan. Ang akong mga igsuon na nasilay mga tagsa-tagsa ka pamilya. Nakabantay din akong mama sa akong kausapan. Selsa, puwa nam lagi kay gangabil, kinsa may imong gipugapahan nimo. Basin maminyo ka sayo ha. Di unya kakatiwas sa imong pag-eskwela, matod pa sa akong mama, Papa Joe. Pero nahuman na lang ko college, unya nakatrabaho ko, pero wa lang gyapon ko nga or wa gyapon ko gipaila-ila nga lalaki sa akong mama. Selsa, hapit na magamulapas kalendaryo, maglisod na kag panganak pagminyo na. Ako po siyang kitubag nga, so na mahadlok ka nga magminyo ko. Nya karon imo na kong paminyoon. Oo, uy, gusto ko makita sa kong apo sa di pa ko mamatay. Sabadi amay, kadaghan na nimog apo, nakalimot na gani ka sa ilang mga pangahan kay ang mga anak sa kong mga maguwang nagpusot-pusot. Kay baw ko ang imong anak ang akong gustong maaptan. Matod pa sa akong mama, Papa Joe. Mo ni problema ron. Pangayuan na taog anak, lisod manggalit na pangitag uyab. Usahay, makatanaw ko sa samin. Akong gistadihan, ang akong itsura, o kahadlukan bagyo kong lalaki. Para nako, di man gidunta. Babae makay ko tanahon. Taas kay nga akong buhok. Nga straight pa. Nga taas pa kong height nga mas nisamot ko. Kataas tanahon kay niwangon ko. Slender ang akong lawas. Kanabang lawas sa mga pang beauty queen, Papa Joe. Puti po kong panit. Mang make-up ko, okay magidunta. Pero nganong wa manggi nakit-an nga seryosong lalaki nga angay ipailaila sa akong mama. 39 years old na ko. Wa gyapon na minyo. Nawada nagpaglao mga akong mama nga makita ug apo gikan nako. Silsa mouli lang ko sa ato gikapoy naman ko dinhi. Okay naman siguro ka. Ang ako ra magudunta nga ako'y mo bantay sa imong anak. Pero murag di naman na may tabo. Matod pa sa akong mama, Papa Joe. Gisamuka na kuno siya sa kadaghang tao sa syudad ug mupauli na lang siya sa mua. By the way, ang among lugar di ay nga mao'y among hometown, dili town kay gideclare naman ni siya og syudad. Tungod kay progressive man ang among town before. Di matawag nga city within the city. Naginusaran lang ko sa akong giabangan nga balay nga wa na si mama samtang padayon ko sa akong trabaho sa usa ka kompanya. Years ago, hate kayo nako kung naitaw nga mangutanan nako nganong wa ko magminyo. Mura sila affected kayo. Pero niyadtong mga higayuna, labi na diyang wa na si mama, gibati na sad nako ang kabalaka. Nakayon ko nga mamatay na lang yung siguro ko aning nga virgin. Yes, mga higala. 39 years old ko pero wa pa ko kasuway og nilapaay sa leon og karnero. Ako magudunta nga gi-preserve ang akong virginity sa lalaki nga karapat-dapat. Pero sa tanto na kong pinaabot nga wa gyud nabot, murag gilawa-lawa na ang puyanan sa buyog, Papa Joe. 5 na kabuwan sukad nakauli si mama sa mua, gitawgan ko sa akong kuya para magpaibaw sa usa ka sakit kaayong balita. Wala na kuno ang akong mama. Sakit kay sa akong buot nga wa gani ko kay baw nga naa di siya gipamati nga sakit sa lawas. Sa iyang katiguangon, moingon siya nako nga normal ra kuno nga magsakit-sakit ang iyang likod ug mga luta-lutahan. Unya maglipong-lipong. Natural ra kuno na. Ug nituo ra pug ko sa iyahang mga gisulti kay abtik man siya pirmi bisan og tiguang na kaayo. Murag way gipamati.
Human sa lubong sa kong mama, nakabalik na trabaho pero dili sama sa una ang akong gipamati sa akong lawas. Pirmi kong luya o katulgon pirmi. Ang kanabang murag way ganas kinabuhi kung mag-duty ko dukaon akong taman. Pirmi na kong gabi o tingkatug na maglisod na gani kong katug, Papa Joe. Nakabantay ang usa sa akong mga maguwang ug doon na siya suggestion nako. Selsa, pila ba sweldo nimo? May pamurisay na lang ka. Uli lang ka sa ato Mayo dito kay naay mga pag-umangkon nimo nga makalingaw nimo. Magunsam sa ko dito tiyo Musamot ko kaguol unya magsige na hinuon ko hunahuna ni mama dito sa ato Tubag ko pa. Nag-hire man og public library sa ato Katubang duol sa State College nga library ba? Nangita sila og librarian. Ikaw ang gi-refer dito kay bagay man pud nimo. Tiguang naman kay ko na pamaynaw ng librarian na tiyo Tubag ko pa. Kung sa mga pagtuon ni mo sa mong kagulingon, bata pa ka? Medyo insulto nga sagol joke nga sulti ni ate diri nako, Papa Joe. Ug tungod kay akong kamanghuran, gihatag nila ang balay sa akong mama nga dako kayo. Napog ko'y bahin sa mga yuta o ubang properties nga kabilin sa akong papa o mama. Human sa pila ka buwan akong timbang-timbang ni-resign ko sa akong trabaho o nipauli ko sa mua para mag-librarian. Wa ako magdahom nga sa akong pag-shift og career adto di ay panako masugutan ang lalaki nga mo'y naghatag og kulor sa ako ang kinabuhi. Usa ka adlaw niadto dihang na ako'y nakit-an ibabaw sa akong lamesa. Usa ka papel nga gipilo. Unang impresyon nako basura. So ang gilabay nako sa trash can ang papel. Wa nako abliha. Wa nako basaha. Nilakaw ko og kadiyot para sa CR pero pagbalik nako diha na pud si babaw sa akong table ang pinilo nga papel. Dito na ko nagduda. Akong gibukhad ang papel og linaksi kini sa notebook og nasiga nga akong mata kay di ko makatuo nga uso pa di ay ang love letter, Papa Joe. Mo ni nakasuwat sa iyang love letter. Dearest Selsa, ato na mga higayon nga bisan ang labing matahom nga mga puong di makasabot sa gibati nako para nimo. Pero karong taknaa suwayan nako. Sa diyang miabot ka dinhi murag kalit lang nga nisanag ang tanan. Nisiga ang mga kulor, nipaspas ang mga oras. Ug kalit nga gibati nako nga ang kalibutan lami puy-an kay naa na ka. Ang imong pahiyom, ang imong katawa, ang imong mga mata, inigtan-aw nako. Mura kog matunaw, mo hinungdan sa kuang pagbalik-balik dinhi sa library. Ikaw ang akong paboritong hunahon-naon. Ang library mao'y pinakanindot nga lugar tungod kay naa ka ang paborito nakong librarian. Usahay makaunahon na ako kung unsa ko kaswerte ka nga kung mahigugma ka nako. Ug ako nahigugma sab nimo. Pero ang tanan, kutubra sa mga damo ko. Why katumanan? My dearest Selsa, nagsuwat ko nimo kay gusto kong masayod ka nga matagtak na doon ay usa ka lalaki nga nahigugma nimo sa hilom ug nagtan-aw nimo sa kanunay. Ang nagmahal, Anonymous Guy. Gipalibot tayo nako kung mga mata sa tibok suok sa library. Dili daghan ang mga tao sa suod o sa sulod. Ug kasagaran nila mga batan-on kay mga college students man sa State University sa among lugar. Kasagaran nila wa niadto para magbasa og libro pero niana lang para mag-hangout lang. Ang uban magbanding-banding sa ilang mga friends and partners. Ang una na akong gidudahan nga mao'y nagpadala og love letter nako kay ang driver og tricycad nga si Juan. Mao-maoming edad ni Juan. Unya kada pauli nako mag-atang gyud na siya sa dahan. Unya lami kayo og pahiyom. Hatod ka sa inyo, ma'am. Kini mao'y permin niyang itimbaya ni Juan diri nako. Okay ra ko, Juan, maglakaw lang ko kay da-exercise ni nako. Tubag ko pa nga niya. Usahay magsunod si Juan nako or mutapad nako samtang naglakaw ko unya siya nagdrive sa iyang tricycle. Dungan sa pag-istorya diri nako unya di mapagkubastos sa pagkababae. Mutubay ko og istorya niya. Basta maayo lang og dili binastos. Pagkaugma lain na pud nga pinilo nga papel nga ako nadawat nga love letter, Papa Joe. My dear Selsa, kumusta? Hinaot pa nga okay ang imong adlaw karon.
Diyan na po ko nagtanaw sa layo, kaya ang imong pahiyo makapawa sa kakapoy, ang imong tingog musika sa akong pandungog. Wa ko'y tuyo nga samukon ka, gusto lang ko nga masayod ka nga sa usa ka suok na ay tao nga nakadaig sa imong kagwapa. Puno sa respeto bisan og dili gwapo. Dili ko magdali, magpaabot ko sa saktong panahon nga magkaila ka. Salamat, ikaw ang hinungdan nga bisan og way rason ako nga makapahiyom mo pahiyom ko. Pag-amping kanunay ug hinaot pa nga samtang ikaw nagbasa niini mo pahiyom ka, my dear Celsa. Nagmahal, Anonymous Guy. What you nakasmile po ko, Papa Joe. Saan nga medyo may pagkabalak nun man si Anonymous Guy. Nitindog ko og gilili ang gawas. Og diha nakita na ko si Juan nga naglingkod sa iyang tricycle samtang malipayo na istorya sa laing tricycle driver. Huwag ko'y pamilok nga nagtanaw kang Juan og akong istadihan ang iyang itsura og ang iyang body language. Nilingi si Juan nako og nakasugat ang among pananaw. Bisan sa layong bahin ni smile si Juan nako og ni hi. Dungan sa pagwarawara sa iyang kamot. Pagkasunod ugma nanapo ko'y laing suwat nga nadawat gikan ni Anonymous Guy. Maori gyapon ang unod siyang suwat. Gipadayag ang iyang gugma nako. Pero naapa ko'y laing nabantayan ang mga linya na anay rhymes kay balak nun na kaayo. Hangtod nga mo nalay ako nabantayan nga kiligon nako ug ma-excite nako inigabot nako sa akong table kay naanapoy laing suwat. Mga duha ka semana nagpadala og suwat ang akong secret admirer, Papa Joe. Usa ka hapon niya to pagawas nako sa library diha si Juan. Sakay ko Juan bi, matod ko pa niya. Dako kayo og smile og nisinyas nga pasakyon ko. Diha na mi tunga-tunga sa daan paingon sa mua, diyang akong ipangutana si Juan. Juan, hilig ba kag poetry? Inusinting tubag ni Juan sa kong pangutana, ningon nga, unsay poetry, ma'am? Kung ba, poem ba, poem or poem, balak sa Binisaya, tubag ko pa. O ma'am, hilig ko ana, kaya kung papa sa buhi, pahilig kayo itong magbalak-balak, labi na og mahubog. Mao ba Juan? Pwede mo hunong ka sa daplin? Nisunod po si Juan nako, gipahunong niya yung tricycle sa daplin. Dali ko nga nikuha og papel og ballpen unya akong gihatag niya. Juan, pwede nimo isuwat ang imong pangalan ning papel? Pangutana ko pa niya. Pero nag-ukon-ukon si Juan, murag mauwaw. Gikulbaan ako niya to. Kung match ba ang penmanship ni Juan. Then masakpan gyud nako nga siya ang akong secret admirer. Sige na Juan, isuot imong pangalan. Agda ko pa nga to niya. Unya nitubag si Juan nga, Ma'am, pasahiluan lang jud ko. Maawaw kay ko nimo pero di man ko ka mao mosuwat, ma'am. Wa man ko ka eskwela bisan og grade 1. Ha? Mao ba? Ako mao na, sorry kay Juan. Di ay ikaw akong gutuhuan. Walay sapayan, ma'am Ano di enta, ma'am, nga imo man kong pasuwaton nimo sa akong pangan, ma'am. Wa ko'y matubag. Dito ako nibawaan nga di siya ang tipadadaan o suwat diri nako. Basing nakafocus ako kang Juan kay mo nila akong nabantayan sa uban. So kanitong adlaw, halos na lalaki nga ako matagbuan akong dudahan. Suod sa library na ako'y nabantayan ko sa kabatan o lalaki nga pirmi na kumasakpan nga mutan-aw na ako. Pero na siya kuyog pirmi nga babae. Nga murag iyang uyab. Pero murag imposible nga siya nga akong secret admirer. Kay batanon kayo. Pero halos kada adlaw naa siya sa library. Lain-lain siya kauban. Usahay grupo, usahay katong batanong babae nga iyahang uyab. Giwala unta na ako sa kunahuna among batanong lalaki pero din nakitaan nako ang iyang notebook nga katliya. Akong gi-compare ang size sa papel nga gisuwatan sa mga love letters. Nasapungan nako ang akong baba. Kaya mao-mao man gyud ang size. Diya niduol ko sa table sa babae o lalaki. Unya ningon nga, imo ning notebook, pangutana ko pa sa mga lalaki. Ha? O ako, tubag pa nga murag nakuratan nga ang itsura sa mong batanong lalaki, Papa Joe. Wala ko manangid o gidritso na kong punit ang katliya nga notebook. Maholma ko ha, iuli rin ako unya. Nako pa dungan sa paglakaw o nibalik sa akong table. Samtang gisugdan ako pakli ang unang page sa notebook, ako nabasahan ang full name sa lalaki. Tomas di ay ang iyang pangalan, Papa Joe.
Gikulbaan na kay ko kay ang klase sa papel nga gisuwatan sa mga love letters same quality o same size as sa gipadala diri kanako. Ug samtang padayon kog pakli sa mga pages, ako nakit-an nga daghan mga missing nga mga papel nga nalaksian. Gi-compare nako sa ako ang mga suwat. May pagkatakdo ang suwat ug ang missing pages sa notebook sa maong batanong lalaki. At last, nasakpan na nako. Kinsa si anonymous guy. Wa ako nagpasabot. Nibalik ko sa akong gilingkuran sa batanong babae o lalaki unya giuli nako ang iyang notebook. Makatuog na gigugtarong kinaibawan na nako nga gitripingan na day ko og batanon. Gikilig naman unta ko. Pero resulta raman di ay sa duwa-duwa sa mga batanon. Pero niya ng gabi una, wa rin ko makatug kay nakadungog kog kaskas sa bungbong sa akong kwarto. Abi na ko wak-wak or kawatan. Pero di ay hinay nga tingog nga nagpanawag sa akong pangan nga naa sa bintana. Gawa sa bintana sa akong kwarto. Selsa, ablihi ko si Tomas ni. Nakuratan ko. Usa na butang orasa, lapas naman tong ang gabi. Giablihan ako ang bintana ug tuod man si Tomas gyud. Nga nagudin taon nga naamang ka din na niagi nga na may pultahan unsa may tuyo nimo naog diha ato agi sa saktong agianan matod ko pa ngadto niya ninaog si Tomas ug nibalin sa pultahan ug dali pud nako siyang giablihan. Sa may tuyo nimo nga pwede man paugmaan matod ko pa sa batanon nga si Tomas. Nialagi ko kay mga kog sorry nimo wa ko'y kaisog nga motubang nimo ug ipaagilan akong suwat tanan. Subot nimong pasabot nga seryoso to imong suwat, dili to trip-trip lang sa imong mga barkada o guyam. Daling nakatubag si Tomas nga dili oy, seryoso to tanan. Ug wa sa kibaw nga akong mga barkada ani. Wa po ko'y uyab oy, katong babae nga akong kuyog, si Menchi, di man to nako uyab. Friends namin niya. Palahi po ka sa imong style no? Pinabalak-balak po ka niya, binisaya pa kayo. If I know, kinupiyar to nimo. Matod pa, nako niya. Mahilig mo ko magsulat og poem. Champion ko sa poetry sa school. Ako gyud tanan, Ma'am Selsa. Tubag pa niya. Unya, sa dugay ng istorya, nagselsa na lang siya. Nagselsa ra oroy nako. Pagtahod oy, may pamag-ate ka nako, matod ko pa. Dili ko mag-ate nimo kay ang akong tuyo nimo, dili man iniksuon. Kung wa ka kasabot, masapag usab ang akong mga love letters. This time with feelings. Kay katutanan, ako itong isuwat puros nga matuuran dito. Nakalakaw na si Tomas mo nga nidali ko saka sa taas akong kwarto. Gikuha na ko sa hunos ang mga papel nga nakahapnig pag-ayo. Ang mga love letters ni Tomas ug akong gipagbasa ug usab ang tanan. Pagkaugma sa library, wala si Tomas. Ang kunon ko nga nagpaabot ko niya, pero wa na siya. Wa po'y love letter nga nasa kong lamesa. Mao di ay nga wa na siya plano nga mao di ay nga wa siya plano nga personal nga mamisita nako. Tita, nay bata nga nangita si mo ha. Tuktok pa sa akong pagkumangkon sa akong kwarto. Padung na ko matug niya to og ipasabot sa akong pagkumangkon nga bata kay si Tomas. 25 anyos pa si Tomas niya to, pero gamayon siya og niwangon. Mao nga maaan gyud siyang bata sa akong pagkumangkon, Papa Joe. Pag naog na ko sa silong, nakita nako nga nakigduwa-duwa si Tomas sa akong mga pagkumangkon. Ug dito palang daan, napukaw na ang nakahitug na kong kasing-kasing. At first, gipugnan nako ang kagalingon nga mahug kang Tomas kay di gyud mi bagay. Kaya ako, taas, siya mubo, gamay pag yun. Tiguang nako, siya batanon pa. College student pa siya, pero graduating na hinuon. Matured ko guna-una, si Tomas bata-bata pa. Independent ko, pero si Tomas dependent pa sa mga ginikanan. Dili man pod na ako mabasol kay batanon pa man gyud siya og idaran na. Batanon pa siya og ako idaran na. Pero tinuod gyud siguro ang gitawag og age doesn't matter. Kaysa gipakitang sweetness ni Tomas diri nako sa iyahang ka-thoughtful, nag-start sa iyang ipadala nga love letters diri nako, dito palang daan na-develop nako. Bisan pagani, wala pa ko kailan niya kung sikinsa siya. Buwan kadto sa Marso, nagsingabot ng graduation ni Tomas, iya kong gi-invite nga padtuon sa graduation.
kay ako kunoy iyahang escort. Nagpagwapag yun ko sa adlaw sa graduation ni Tomas, pero murag na sobraan ra siguro ko ka formal sa akong attire kay naan kong mama ni Tomas sa ubang mga tao nga uwa makailan niya. Nagtapad namin ni Tomas samtang naglinya diyang niabot ang usa ka babae nga tiguang og suko kay siya. Nag-holding hands man mi niya ni Tomas. Kalit siya nga ni duol og gilabni ang kamot ni Tomas. Nakuyawan ko og abi na pud lain na pud na nga sugar mommy ni Tomas. Pero di gyud kay iya had itong mama. Gusto siyang mama nga siya amo escort siyang anak, pero gusto ni Tomas nga kaming duha. Bali taliwad-an namo siya. Unsa ba ka Tomas? Unsay nakita nimo ng bayhana nga pareho ra man ning edad nako? Himuon lang ka nang tigpahid sa hugaw anay ni katiguang ana kung masakit na siya. Lain gyud kaayo sa akong dunggan ang gipanulti sa mama ni Tomas. Nagbinastos bisan og naay nakadungog nga naa sa among duol. Ako na lang nga ang nigibuhay. Hinay-hinay ko nga ni-exit dito kay di matabang ang kauwaw. Pero wag yapon ako malikayi ang laing iskandalo diyang laing adlaw nilabay o gisung ko sa mama ni Tomas sa library. Nagselsa, asa kong anak, ipagawas akong anak. Gitawag pa ko og manang para palagot lang yun sa ako Palagot sa kontra Papa Joe. 39 ko, di pagyutantong tiguang. Tubag ko sa bastos kay babang inahan ni Tomas. Pagkaugma ni Pasko og resignation. Sako ang trabaho kay di ba ang library hilom man kaayo kay maunay usa sa trabaho sa librarian ang pag-maintain sa kahilom. Pero naunsa ba nga nagdaan naman hinuon og iskandalo ang mama ni Tomas. Nahug nga ako'y hinungdan sa kasaba dito. Wa na sa ko'y naw nga ikatubang sa mga tao o sa mga nakailan nako. Pauli na taw sa inyo Tomas kay nagwald imong mama. Basi nagtuo nga gipreso ti ka. Lakaw na biyay ko. Matod ko pa kang Tomas kay duha na kaadlaw siya nga naa sa mua. Ni puyo bisan og akong hinginlan. Di gyud mo pauli sa ilaha. Wala na may gawas-gawas sa balay. Gawas na may gabi ka nang wa na kay makakita. Pero bisag kung saan pagtago, nisong na po ng iyang inahan sa amuha kuyog niya ang among barangay captain. Pila na may edad ni mo Tomas, pangutanas kapitan. Si Tomas ang itubag nga 25, running 26. Di naman dahil minor di edad. Wala tayo mahimuan Pareho man silang single ni Celsa. Huwag nabuhat ang inahan ni Tomas. Nadugay ni Hunong balik-balik sa mua para kuhaon siya. Nadugay po namatay ang issue. Murag ipulan na lang o nilibakay ang among mga marites nga silingan o na-normalize na ang tanan. Nagagawas-gawas namin ni Tomas o kinahanglan man po namo nga i-process ang papeles para sa among kasal. Yes, Papa John, magpakasal mi si Tomas. Pero sakit lang pamation nga di gyapon ko madawat sa iyahang mama. Ang ubang family members ni Tomas nakadawat na. Ni-attend sila sa mong kasal pero ang iyang mama wag yun. Pero sa una lang nagdumili pagdawat iyang mama kay few days after ni ana sa amua. Medyo okay na siya. Wa naman siya mahimo kay kasal nami. Kinsa magtuo nga at the age of 39 diya pa ko makatilaw sa ingon nga linapay sa leon og karniro. Abi na kung mamatay ko nga virgin. Pero nakakapyot pag yun di ay taon ko sa last trip. Abi na ko og happy ending na nga akong story, Papa Joe. Pero dili lang di ay gihapon. 2 years among kasal, na-diagnose si Tomas og terminal illness. Na siya cancer sa baga. Gipatambalan nako ang akong bana og nagpa-chemo mi. Balik-balik mi sa ospital. Kada gabi kung di makatug si Tomas, ako siyang paigdaon sa kong paa. Unya basahon na ako ang iyahang mga love letters nga akong gihipos tanan. Hasta kapila nakatunaw gibalik-balik ug basa na memorize na gani nako ang uban. Makatug yun si Tomas dayon, di pa gani ko mahuman og basa sa tanang papel. Ang inahan ni Tomas naghilak nga nagpasalamat nako sa pagatiman nako sa iyahang anak ug ako pud sa tanan nga gasto sa financial, Papa Joe. Pasaylo ako, Celsa, sa akong mga nasultin nimo nga sakit kaayo sa adlaw sa graduation ni Tomas. Unsa ganito man, nakalimot naman ko, tubag ko pa. Katubang ako kang ipakiuwawan, ingon ko nimo nga himuon lang nimo si Tomas nga tigpahid sa imong hugaw kung masakit ka. Kay
basta magkuwang maumag yun ay kasagaran maunag kasakit. Pero naunsa ba nga si Tomas may noon ang imong gisilbihan? Sa panay nga panlabay sa mga adlaw, mas nakagrabe ang kahimtang ni Tomas. Giingnan namin sa doktor nga di na siya magdugay, Papa Joe. Usa ka gabi niya to diyang naglisod na po si Tomas. Wa na gyud mo epekto ang akong pagbalik-balik ug basa sa iyang mga love letters. Tomas, sukad gi kasalta, wa na gyud ko nimo suwati og love letter. Matod ko pa kay wa na ko kibawon sa ipasulti nako ngadto niya nga makapawa sa iyang kasakit nga gibati. Naaoy, nasa kahon ilawom sa to ang wedding album nato. Pero ay sagbasaha, unya na lang wala na ko. Tubag pa sa kumbana. My husband died peacefully that night, Papa Joe. Pagkahuman sa iyahang lubong, gipangita dayon nako ang katapusang suwat nga gipadaan nako. Pero it was too painful. Di pa nako kayang basahon kay basin og di ko makapugong, mag-breakdown pa hinuon ko. Gipalabayo sa nako ang buwan ug hangtod niabot og tuig. Insaktong sumad sa iyang pagbiya nako. Nakaya na kong basahon ang iyang last nga love letter. Gisod og puti nga sobre ang suwat ni Tomas o pag-abli nako diay naka-insert nga picture. Nasyak ko kay first time pa ko nakita nitong pictura. Ako ang naa sa picture. Kanang stolen picture nga naglingkod sa library o sa librarian table, Papa Joe. Niyato nagtrabaho pa ko sa public library. Naada siya tinaguan nga picture nga wa ko makabalo. Nangupaw ko dungan sa pagtu sa akong mga luha. Ni-promise naman unta ko sa akong kagalingon nga di na ko muhilak. Pero dili gyud nako mapugngan. My dearest Celsa, kung nabasa nimo ni karon, wa na ko aning kalibutan na. Ang imong kaanyag di na ko makalimtan. Magpaabot ko nimo sa laing kalibutan. Pasensya na nako. O pasensya na nga di na nako makaya nga magsuwat og taas. Live your life, my love. Nagmahal, Tomas. Papa Joe, sa pagkakaroon 10 years na ko nga byuda. Why anak? Kay wa mangyud ko magminyo pag-usap. Why makapuli kang Tomas sa akong kasing-kasing. Ang akong kalingawan, kumingawon ko ni Tomas gawa sa pagpaminaw sa imong love stories, Papa Joe. Ako lang gihapon balik-balikon pasa ang mga suwat sa akong bana. Dini na lang kuto, Papa Joe, og daghang salamat sa imuhang pagbasa. Imong magtatampo, Celsa. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa
sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak na hindi bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso, sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.